nagakalipay sa imong desisyon sa pagdawat ni Kristo imong nga personal nga manluluwas pinaagi sa pagpabautismo. O ang ebanghelyo sa kaluwasan nga madaugon gumikan sa imong nga desisyon. O ikaw bisaan nga mosunod sa kabubuton sa Dios dili sa imong kaugalingon nga kalipayan. Usa ni taknaa taliwala sa mga kaigsunan sa Torero District o dili sa Iglesia sa Tagurana ako nga ministro sa maayong balita sa kaluwasan sa Seventh-day Adventist manabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Nagakalipay sa imong nga desisyon sa pagdawat ni Kristo imong nga personal nga manluluwas pinagi sa pagpabautismo. Busa ikaw bisaan sa pagsunod sa iyang kabubuton o dili sa imong kaugalingon nga kalipayan. Busa taliwala sa mga kaigsunan sa Iglesia sa Tagurano o sa mga civil dinigin sa Torero District. Ako nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Taliwala sa mga kaigsunan pero dinhi ako nga ministro sa Seventh-day Adventist manabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Our next song, Diining taknaa sa kahaponon bisan sa imong pagkabatan ikaw desider sa pagdawat ni Kristo inyong nga personal nga manluluwas pinagi sa pagpabautismo. Ang kalangitan uban sa Dios o mga anghel nagakalipay sa imong nga desisyon sa pagsunod sa iyang kabubuton o sa dili sa imong kaugalingon nga kagustuhan. O sa ingon nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Lord Jesus, now wash me and I shall be whiter than snow. Whiter than snow is my ang Diyos sa kalangitan uban sa mga anghel gumikan sa imong desisyon sa pagdawat ni Kristo ng inyong personal nga manluluwas pinagi sa pagpabautismo. Usa ikaw midesider sa pagsunod sa iyang kabubuton o dili sa imong kaugalingon nga kagustuhan. O ako nga ministro sa maayong balita sa Seventh-day Adventist magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Pagkaan sa kahaponon ngayon sa mga pagkabatan o ikaw midesider sa pagsunod ni Kristo o di ani ikaw halos pagpabautismo o diining taknaa ang Diyos sa kalangitan nagmaya nagakalipay pa sa mga anghel sa iyong desisyon sa pagsunod sa iyang kabubuton. Busa ako nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Takna sa kahaponon ang Diyos sa kalangitan nagamaya sa iyong mga desisyon sa pagsunod kang Kristo o busa ikaw desider sa pagpabautismo iyong taknaa o taliwala sa mga kaigsunan ako nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. O pagdawat kaniya ang mga personal na manluluwas pinagi sa pagpabautismo. O sa Diyos sa kalangitan uban sa mga anghel nagakalipay sa iyong desisyon taliwala sa mga kaigsunan nga nagasunod karon ako magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kahaponon ang Diyos sa kalangitan uban sa mga anghel nagamaya sa imong nga desisyon sa pagsunod ni Kristo o pagpabautismo. Busa diining taknaa taliwala sa mga kaigsunan nga nagasunod karon ako nga ministro sa maayong balita magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Diining taknaa sa kahaponon o Diyos sa imong pagkabatan ikaw midesider sa pagdawat ni Kristo inyong nga personal nga manluluwas pinagi sa
anghel nagakapaya o nagakalipay sa imong nga desisyon o kaliwala sa mga kaigsunan dili sa Tagulano. Ako nga ministro sa mga balita sa Seventh-day Adventist, magabautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dinitagna sa kahaponon, luyo sa imuhang kahimtang sa imong pagkaroon-karoon, dili ko mahimtanan kung ikaw sa imuhang nga dakong gugma sa pagsunod ni Kristo. Dinitagna ikaw minisider sa pagsunod kaniya o pagpabautismo. O ang Diyos sa kalangitan, uban sa mga anghel, nagakalipay sa usa ka tao nga minuod diha sa iyong tuilan, usa kaliwala sa mga kaigsunan dinhi sa Tagulano, nga nagasunod karon ang mga ministro sa mga balita sa Seventh-day Adventist, mga bautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Noon ikaw ang may kisider sa pagsunod kang Kristo, pinagi sa pagbautismo. Usa, kaliwala, ini sa mga kaigsunan na nakaroon sa Tagulano. O ang Diyos sa kalangitan, umansong anghel, nagkalipay sa iyong desisyon sa pagbautismo. O ako ng ministro sa mayong balita, mag-bautismo kanimo sa pangalan sa Mahal, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Power in the blood.